Maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan. And then aniya na pud ta karon sa atoang pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Ang atoang pamalandong atong pagkuhaon gikan sa ikanapulog walo nga Domingo sulod sa tuig nga gitawag usab kini og Saint John Mary Vianney Sunday. Ayaw kalimot na si Saint John Mary Vianney mao ang patron sa tanan nga mga pari, ilabi na sa mga padre kura. Atong iampo ang atoang mga padre kura o atong mga kaparian, ilabi na kay bag-o na rabatag mga pari sa atong tagsa-tagsa ka mga parokya dinhi sa Archdiocese of Cebu. Kay mamalhin naman, di ba? Karong August 5. So let us pray our priests. And then, ang Ebanghelyo ato sa nga pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 13 ngadto sa 21. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon ngadto kang Hesus. Magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Og mipadayon siya sa pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iya nga gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining mao nga sambingay. Diay usa ka dato nga may yuta nga maayog abot. Namalandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton. Akini mao ang akong buhaton. Mingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo. Anaa kanimo ang tanang mga butang na imong gikinahanglan alang sa daghan nga mga katuigan. Pagpayahay na lang, kaon, inom o paglipay. Apan ang Dios miingon ngadto kaniya, oy buang, niini gayong gabiyo na ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Nindot kaayo ang atoang ebanghelyo. Kay nagtudlo ni unsa gyud ang tinuod nga kinabuhi sa tao ug unsa sad ang mga butang nga angayan pod natong pilion para sa atoang kaugalingon. Mao na'y ginaingon sa usa sa mga libro nga ako ang nabasahan nga moingon, "The deepest desire of mine is always to be with God." Wala gyud tao nga wa mangandoy og Dios. I do not know if you agree with me. Mauna nga by nature ang tao relihiyoso. Ang tao nangita sa Dios. Apan lagi kay ang maong deepest desire sa maong tao mao ni ginaingon matabunan sa iya pod nga kinaiya kining gihat kinaiya sa pagkahakog. Ang tao nga hakog dili makontinto. Gustong angkonon ang tanan. Dili pod siya ganahan malabwan. Mangangkon manggani sa butang bisan kun dili iya. Ug ang tawo nga hakog wala magtan-aw sa uban. Ang iya ra gyung gitan-aw ang iyang kaugalingon. Bisan ang atoang nga ebanghelyo karon. Sa usa ka dato nga gisgutan sa atong ebanghelyo, dato na kaayo siya sa tanan, pero ang iyahang lingwahe, language nga iyang gigamit atubangan sa iyang nanubra nga mga bahandi, nagisgot lang kanunay sa iyang kaugalingon. Ang iya ragyod nga kaugalingon ang gihisgutan. Kadaghan ug matod pa niya daghan siya mga abot sa yuta ug maunay iyang nakita siyang kaugalingon. Gigamyan ra gani siya sa iyaha nga matawag na tuog budiga para sa abot sa iyang yuta. Mao na matod pa niya padak-an pagyud nako ni aron masulod ang mga abot sa iyang yuta. He keeps on talking to himself. Kung ato ganing tan-awon sa ebanghelyo, wa gani siya makahisgot bisan na lang sa iyahang nga pamilya. Kung unsay iyang matabang, kung unsay iya mapaambit o matagaan ba niya share. Wala gani gyud siya makahisgot sa iyang mga silingan nga nagkinahanglan nga nanubra naman unta ang iyang kabtangan. Wa gani siya kahisgot kung unsay iyang matampo sa katilingban. Ang iya ra gyud ginahuna padak-an niya ang iyang kamalig. Aron iyang mahipos ang tanan. Iya ra gyud kaugalingon. Iya ra gyud kaugalingon ang gitagbaw. Ug wa siya masayod nga dinhi sa kalibutan dili matagbaw ang kahakog sa tao. Dili matagbaw
ang panginahanglan sa tao. Labi na kung kini kalibutanon nga kalipay o panginahanglan. Mauna ang Ginoo o ang atong ebanghelyo na oy buang, mag-unsa man ang imong mga bahandi, mamatay karong gabi. Kinsa naman lang ang makasunod ni anang imong bahandi. Oy buang. Ug unya ang atong ebanghelyo, mitudlo nato miingon, kaanindot kaha nga magtigom tag mga butang nga kita mahimong dato at tubangan sa Dios. Mao na'y ginaingon, ang standard sa kalibutan dili ra ba pareha sa standard sa Dios? Dili ba? Mo-agree mo ni ana? Mao ni nga kung ato nga tan-awon bisan gani ang atoa nga matawag natog sitwasyon, mga panghitabo, nga ato yung makita, ato yung madunggan, ato yung mabasa, nga naghari ang kahakog sa tao. Kadaghan sa mga dato na, in quotation mark, dili milyonaryo, billionaire, pero mangawat gihapon. Dili ba? Kadaghan. Kadaghan sa nanubra ang ilang bahandi. Pero dili gihapon makahatag gani sa saktong suhulan ngadto sa ilang mga empleyado. Kadaghan. Tigmisahan ko kaniadto sa NLRC, sa labor. Naa didto ang kaso sa employer o employee. Illegal dismissal, dili sakto sa suhol, ug uban pa. They're talking about injustice. Ngano man? Nganong ingon ani man ang atong madunggan? Nganong ingon ani man ang atong makitaan? Kay lagi na ulipon sa bahandi sa kalibutan ug matod pa sa ebanghelyo, oy buang, mamatay karong gabi. Uy buang, dili na nimo madangad to sa langit, kada kong malagit. Dili na nimo mada sa laing kalibutan. Tinuod, dili ba? Mauna nga ang atoang ebanghelyo gahagit sa kada usa kanato nga unta dili kita maulipon, wa man magisgot ang ebanghelyo nga dautan ang salapi. In fact, ang bahandi gasa gikan sa Dios. Unsa may gipasikaran sa ebanghelyo nga ang salapi na himong dautan tungod lagi kay ato ang gipakaginoo being enslaved. Maunay ginaingon sa mga bag-o nga termino kanang giingon, we belong to the market society. Ang mark mo na mga terms o mga bago yun, being part of the market society. Kung sa may buti pasabot, tanan
puros naay presyo. Tanan puros baligya. Ug matud pa sa mao nga libro nga ako ang nabasahan, maunay ato ang katilingban karon, market society, nga ang tanan baligya, ang tanan dunay presyo, ug unya makadevelop na siya og value system nga ang kwarta ra gyud maoy focus sa kinabuhi, ug unya misconception nga ang kwarta makahatag og tinuod nga kalipay. And that is the language of our society today. Mauni nga ang atuang ebanghelyo mingon, gasa na sa Dios. Kay gasa sa Dios gamiton para sa kahimayaan sa Dios. Gasa na sa Dios, gikan sa Dios, o ato nang gamiton at the service, especially for those who are in need. Mauni nga ang atuang ebanghelyo naghagit sa kada usa kanato nga pagpuyo sa kinabuhi sa pagkamanggihatagon. Naghagit na ato ning gamiton to establish harmony in our interpersonal relationships. Ang atong ebanghelyo gatudlo kanato how to live a life of generosity. Ang generosity mo ingon, it's a blessing from the Lord, and I will extend this for service. Mauni ang matawag nato ang mga nindot nga mga mensahe nga gusto na mapuy-an diri sa atuang kaugalingon. Mauna nga ang dato sa ebanghelyo nagiskot ra gyud sa iyang kaugalingon. Iyaha ra yung gitanaw iyang kaugalingon. Naanakoy para sa akong ugma, gamay ra nga akong kamalig, padak-an ako akong kamalig, aron masulod ang tanang abot sa akong yuta. Akua, wa gyoy pulong nga nalitok sa maong dato para sa uban, bisan gani sa iyang pamilya. Bisan sa iyang mga silingan. Akua, that's the language of greed. Or the one who is greedy. Haku. Dili ba? Mauni nga daghan biya gyud kay tag mga kasinatian nga ato apong sa ako nang gikaingon o sa mga kasinatian ini nga makadungog ta pastilan kadato na gyud. Pastilan boy tag iyang ining dako kaayong kompanya. Nanobra na gyud ang kwarta. Pero dili gani makahatag og saktong suhulan sa iyaha nga matawag na to mga empleyado. And then, mayagaw. Makakita ta, makadungog ta, strike na yung bla bla bla. Pila ka buok man nagsuon nga nag-away, nagkinihaay, tungod lagi kay nag-ilugay sa bahandi nga gibilin sa ginikanan. Dili ba? Pila ka buok nga mga relasyon nga nindot kaayo sa nga tanan, pero naguba lang tungod kay sa kwarta na involved. Daghan kaayo. Pila ka buok nga nag-antos karon
Kahit lagi ang kwarta na intended sa mga tao, kipangawat. Maunay isyu sa gobyerno karon, grabe ang corruption. Kay lagi nagdato sa kaugalingon. Ato ning pamalandungan, ato ning dalhon na ang Ginoo nagagit kanato to be generous, na to remind all of us that everything is a blessing from the Lord. Niya mauni ang makahatag kanatong tinuod nga kalipay sa atoang kinabuhi. Nini mga kaigsunan, dapiton ko kamo sa pag-ampo sa itong mga kaigsunan ang mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin niya ang mga kaigsunan ng mga masakiton, ayuha ilang tagsa-tagsa ang mga balatian, tagaipod o kalig-on, ilang tagsa-tagsa ka kaugalingon, amo sa yapil pag-ampo ang nagatiman kanila, na magmakanunayon sa gugma sa pag-atiman kanilang mga masakiton. Kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsunan, anila sa takutob, padayon ta, magkita ta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi, sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nauban kaninyo, pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin ang inyong tanan sa kanunay.